Kasagarang lalisan sa mga lain-lain og mga tinuhuan nga mokontra sa Katoliko, kini gyung maong teksto sa Ebanghelyo, Matthew 16:13 to 19, labi na kining katapusan, pag-ingon ni Kristo, "Ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan." Nga maglalis dayon kinsa man ang tinuod nga tinukod ni Kristo nga simbahan, nga usa ra man ka simbahan, di man duha ana. Kinsa man gyud nagkupot sa Yahweh nga wa may duplicate ang Yahweh, usa ra man ka kopya. Na sige naglalis hangtod nga usahay muratag mapildi ang Katoliko, usahay sad murag mudaog. Pero kamo, lingi ay mong tupad ing namutuo ka nga membro ka sa tinuod nga simbahan na. Nya unsaon man sad paghimo nga mamembro ta sa tinuod nga simbahan? Dili sa pulong lamang, dili sa ngan lamang. Mao na nga duna tay mga Katoliko nga gitawag og nominal Catholics, kanang sangan ra ba Katoliko pero dili sa buhat. Ang gustos Ginoo, ang buhat gyud og ang pulong og ang ngan magkuyog. Kung buhat ra sad, wa sa kamoangkon sa ngan, di gyapon sakto. Pero naa gid nang buhat og ang ngalan, porting ninduta, di ba? Nya ganahan mong mubuhat sa gibuhat ni San Pedro? Uy. Unsa may gibuhat ni San Pedro? Unsa may iyang gibuhat? Iyang gibiyaan ang iyang pamilya. Iyang asawa iyang gibiyaan kay nisunod siya ni Jesus. Unsa man, andam na mong mubiya sa inyong pamilya? Ha? Oh, mga buangon kita tanan. Magsige tag ampos Ginoo, pero attached kay tas atong pamilya, attached kay tas atong mga tawo nga gimahal. Ang hinungdan nganong si San Pedro ug ang mga santos hangtod karon, ang mga taong santoson og kinabuhi, mubiya gyud sa tanan para mosunod ni Hesus, kay matod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Unsa may tubag nato sa Salmo? "Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako." Kung mosunod tas Ginoo, dili ta niya sigihag sugo, iya tang bantayan. Gitawag siya the Good Shepherd. Kay kining atong Salmo responsoryo, Salmo 23 mani ang gikompos ni King David man kuno ang nagkompos ani, og mao ni ang iyang gibarugan ni Hari David. "Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako." Pero kung ang ato ganing higugmaon tao o butang, sama anang kwarta, sama anang anak, bana, asawa, ginikanan, balay, yuta, armas, mga alahas, mga gadgets, kung mao na gainay atong higugmaon, unya isipon na nato nga atong manluluwas, maratol ta. Ngano man, sa madugay sa madali, hadlokon man gyud kaana nga mawa na siya. Kanang good health pananglitan, kaning atong kamaiglawas. Ako sa una, mga 30, 40 anyos, feel kay nako nga healthy kay ko. Pero karon, nga akong hawak sakit na, akong tuhod sakit na, oh, anay, panagana na magani kog naog anang hagdanan, labi nagway kagunitan, mangita kog gunitanan, oy, kay mukalit magpilo akong tuhod. Makarelate ana ang mga 60 pataas. Na magani uban, 40 pay edad, galisod nagtikang sa hagdanan. Di ba? Ana magani jud ko'y kaila nga nagdialysis na nga 8 anyos pa lang. Ana. Kini nga tong health ba? Kana sang imong dungog, kanang imong kwarta, kanang imong balay, oy, mulinog lang. Mulandslide lang, nya bakilid inyong balay, mukuyog na ngadto sa yuta. Wa na na eh. Di ba? Kanang imong bana, na maatrak lang nagsilingan, wa na asa pa kaulion ana. Di ba? Kanang imong asawa, na maglagot na nimo, adto na na magsigig kuyog sa pari. Lagi. Kay ang pari, di man may mang mugam ang pari. Kuan man, may mang moatiman, Diyosnon man, na asawa, yawan-on, ang bana, yawan-on man, na adto na na magsigig kanunay simbahan. Kanang imong anak, na makauyab lang na, asa pa na muulig sa'yo, di na magay na mutahod nimo. Di ba? Kanang imong trabaho, kay kuan kunuhay kay ka, taas kay kag ranggo, tanawag masira ng inyong kompanya. Di ba? Kabuang yung kag pangapkap asa ka. Labaw na ginang tigpautang, ganang tigpautang, nya mo kuno imong manluluwas, nga pautangon ka kay naa kay problema, tanawa inig siningilay. Di ba hasta pari maapil pag pangapkap pa dir, tabangi kog bayad ani akong utang. Kuwa mo'y mga batasan mo pay wa mo'y hughog kolekta diri, ako pay inyong pangayo ag bayad sa utang. Nya mura ra bag unsay gibayran ang interes. Muutang og 40 mil ang bayronon ighuman sa pila ka tuig tag 90, tag 100,000 na. Dako pa sa principal nga giutang. Ang apil man sad mo ana nya, ako ra bay paapil og bayad. Kadaghan diyang gasuwat, naa say mag-text nako inana. Nga naman makaluwas pa na dili oy, makaimpas, makatiwas. Ay kinsa may atog yung lauman? Ang Ginoo. Ug unsa may gibuhat ni San Pedro sa dihang nilaom siya sa Ginoo? Matud pas unang pagbasa, naghangyo siya sa mga pangulo kay siya pangulo man sad. Ingon siya, "Saksi ako sa mga kasakit ni Kristo." Pasabot andam tang magantos sama ni Kristo. Ikaduha, "Naghangyo ko ninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan kaninyo. Atimana sila dili tungod kay gipugos kamo, kung dili sa inyong kabubuton inyo silang alagaran." Oh, dili gipugos. Ako wa jud ko mapugos dinhi sa San Vicente Ferrer. Unsay tan-aw ninyo nako? Napugos ko o wa? Hinay magtubag. Napugos ko wa? Ah, siya. Nya ingon siya, pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol, kundi tungod sa tinguha sa pag-atiman o pag-alagad gayod. Muna, nagtrabaho ko wa? Ah, mga sip-sip mo. Ayaw paghari-hari kanila. Ayaw paghari-hari sa mga taong gipiyal kaninyo, kundili ipakita kanila ang maayong panigingnan. Nagpakita ba kog maayong panigingnan o dautan? Nya mosunod mo sa akong panigingnan. Nya kay sige man kog palit og slot kada semana, mopalit sad mo slot kada semana. Ah, ato na gayabag ng tubag. Oy, kada semana ko mopalit og slot, hinaot unta nga inyo nang sundon. Kamay man kapader kay naman kay income kada semana, kada nimo dupa na madayoy kwarta income. Aw, di ba mas kumuingon ninyo nga kada semana sunda ginang dako nga paliton, pila ra man ang 500,000, ah, 500,000 ay lang to, 500,000 kay investment man ang 500,000, pila ra man ang 500 pesos, pila ra man ang 200 pesos, 500 pesos atong SBF dag. 500 pesos. Tibuok ninyong pamilya magtipon ing kapadir ug wa kay bugas. Ug wa kay bugas ba kada adlaw, makaingon jud ka nga ang 500 pesos murag 5 million. No. Tinuod dili? Oh, basta wa kay bugas. Kanang 500 pesos mura na nag 5 million. Isa pa dir, wa na jud kay bugas, wa na kagani ikapalit og tambal, wa na kay ika paeskwela sa imong anak. Kanang 200 pesos nga mao'y kantidad anang atong special slot nga DCHN, mura na nag 200,000 pesos ang value. Pero dili diay nimo pwede i-give up ang 5 million. Dili diay pwede i-give up ang 200,000. Pwede ra gyud. Ikaw niya pa, mamatay mi's gutom. Suway. Suway ba? Ngano man tong byuda nga ang iyang igpapalit og pagkaon atong adlaw, gihug man niya tanan ngadto sa kolekta. Wa naman siya ikapalit. Namatay dito siya. Wa sa ko kibaw. Pero dunay byuda nga equivalent niya nga si Elias. Elias man siguro to nga na propeta sa Ginoo, iyang gihatagan sa iyang harina og sa iyang lana nga tiwasono na kaayo para na lang gito niya og sa iyang anak adtong adlawa niya. Niingon si propeta Elias, "Tagai lang ko kay gigutom ko." Paghatag gid niya sa pan og pagluto niya ba sa harina og gamit niyang lana nga katapusan na lang gitong harina niya, 1 ka tuig nga wa gyoy hubas-hubas ang iyang sudlanan sa harina og sudlanan sa lana. Ngano man? Kay magbalantay na gay ang Ginoo nato kung adto na nato isentro paghatag sa Ginoo ang tanan nga niya nato, iya tang hatagan sa tanan sad nga atong gikinahanglan. Mo nang ingon, "Seek first the kingdom of God." Unsay sumpay? Oh, sige, lingya imong tupad be. Lingya. Ing na na-convince ka anang gisulting father. Ing na ano. Nya moingon gini siya. "Oh, na-convince gyud ko oy kay mao man na ang tinuod." Ing na kada semana na ta mo palit og slot. Oh, ana, di ba? Aron mahuman na ni atong bayr ani atong kumbinto. Ah, salamat kayo ha sa nagsigig palit og slot. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na natay halin nga 11,526 ka slots, anaa pay 48,474 slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Sus, kamong naay 500 pesos karon ba naamoy 500 pesos, ipalit dayon nag slot, ipadala lang ari nato. Likay lang na mga scam scam nya. Sunod ang atong special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS para ni sa atong Holy Week ug sa atong Fiesta celebration dinhi karong Abril 13. Ang atong halin niabot na sa 1,155 ka slots, anaa pay 28,845 slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Ah, pakpak na sad sa namalit ani. Salamat kayo. Na mo na kung doon na kay 200 pesos karon, ipalit dayog slot. Nya moingon ka, "Pader, para palit ra ba nig pagkaon?" Nakahibaw na mo unsay tubag ana, no? Nya ang atong 22 slot challenge na nasa tay nadawat nga 15 ka 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. So ikatulo na ning pakpak. Salamat kayo. Wala pa'y additional sa atong DSAP, 164 lang gyapon ka slots. Unya open pa ni for investment slot nga tag 500,000 pesos per slot. Kining mga slot-slot nato, kining project nato dinhi sa simbahan, usa lang ni kapagpakita nga nakighiusa ta sa authority ni San Pedro. Atong gilig-on ang simbahan pinaagi sa lig-on natong paghigugmaay, lig-on nga paghinatagay, lig-on nga pag-alagaray. Kada ninyo palit og slot, nag-alagad mo sa simbahan. Ako sad nga extension sa authority sa lingkuranan. sa Santo Papa nga gipaambit ngadto sa mga obispo ug nga rinako isip pari, ako sang gipaningkamutan nga ang tanang grasya nga ihatag sa Ginoo sa akong pagkapari, ako sang magamit nganhi sa pag-alagad natong tanan. Mao na nga ingon ani ang nahitabo sa atong parokya ug sa ato dinhing pangalagad. Dili ni perfect ang akong gibuhat, dako pa kay nig kuwang, layo ra sad kaayo ni ikumparar sa laing mga kaparian nga duna say kasing-kasing nga liwat nang ningkamot nga maliwat ni San Pedro. Pero kung mao na ni ang best nga akong ikapakita, igo na na, kay maunay hinungdan nganong si San Pedro nahimong bato, kay ang Peter, Petros, rock man ang meaning ana. Nahimo siyang bato kay ang iyang kaugalingon gihatag niya ngadtos Ginoo ug nagpakamatay pod siya para ni Kristo. Katapusang lingi sa imong tupad, ing na magpakamatay ka para aning atong parokya, ing na niya musanong gani, ing na congratulations. Sige, manindog na ta katong gustong magpakamatay para simbahan.